Mga kaigsuonan, ang titulo nga misay mao kini, unsa ang rehes. Ikaduhang Pedro kapitulo 2 bersikulo 1-3. Ingon nga kaniadto may mga mini nga propeta mutunga usab diha kaninyo ang mga mini nga magtutudlo. Magpahuyop sila bakak ug makadaot nga mga pagtulunan ug igsalikwen nila ang agalon nga nagluwas kanila. Busa moabot kanila ang kalit nga kalaglagan. Apan bisan pa ini dagan ang mosunod sa ilang mga buhat nga daotan. Busa pasadad-an sa mga tawo ang matuod nga dalan sa ilang kahakop paymustan kamo sa mga mini nga magtutudlo pinaagi sa pagsulti tinumutumong mga sugilanon. Dugay nga sila gianda sa silot ug nagtukaw kanila ang kamatayon. Minahal mga kaigsuonan, bisan pa sa pag-uswag sa material nga silbasasyon nga nagdala sa daghang mga kayuhan sa katawan. Ang mga tao naglimod sa pagkanaa sa Dios samtang sila nagsalig sa ilang koglingon nga kaalam o kaybalo. Gikan sa ulahi mga bulan sa 2008, ang mga billboard sa bus sa Britanya nagpakitang adunay mga slogan sama: tingali walay Dios ug hunong sa pagkabalaka karon og mahipmusli ang kinabuhi. Sa paglabay sa panahon, ang kalibutan nagpuno sa dugang nga sala ug pagsupak sa Dios. Daghan mga tao nga dili makaila tali sa kamuturan ug bakak. Naglibungan sila sa mga bakak na himo usab nga adunay sayop sa paghukom ug pagkondenar sa usa ka ideya nga sayop tungod sa specific na mga truya ug kaybalo sa imong giilang kaniadto nga husto. Adunay pananglitan ini diha sa Bilbia sa Mateo 12:22-37. Gikondenar sa Parisiyo ang buhat sa Dios isip buhat sa mga demonyo sa dihang giayon ni Jesus ang usa ka tawo nga buta, amang o gingamnan sa demonyo. Ang mga Parisiyo miingon, kini tawhana nagpabulag mga demonyo pinaagi lamang ang Beelzebul nga pangulo sa mga demonyo. Niadtong panahona si Jesus miingon, ang bisang unsang sala o pagpasipala mapasayloon sa mga tao, apan ang pagpasipala batok sa espiritu dili mapasaylo. Bisan kinsa magasulti sa usa ka pulong batok sa anak sa tao siya mapasaylo, apan bisan kinsa magasulti batok sa Espiritu Santo dili siya mapasaylo bisan niining panahona ug sa maabot nga katuigan. Kini nagpasabot sa pagkondenar sa buhat ni Jesus sa Espiritu Santo ingon nga buhat sa mga demonyo sa usa ka sala sa pagpasipala o pagsulti batok sa Espiritu Santo nga dili gayud mapasaylo. Kita kinahanglan nga labaw nga mabintayon o may tungod niini nga mga pulong niining katapusan nga mga panahon. Diin dagan ang mga tabunan sa sala kinahanglan nga tukma natong mailhan ang mga espiritu sa kayag sa pulong sa Dios ug dili manglinglang kaaway nga yawa ug Satanas. Importante nga dili ka muhukom ug magkondenar. Ang usa sa kaisapalan sa mga tao nga mituo kang Hesukristo maong ilang paglantaw sa erehiya. Karon gusto nako ipaambit ang gisulti sa Dios baying sa erehiya base sa Biblia. Hinaot nga inyo itusok kini nga mga pulong ug malaawmon nga ipasabot sa mga maghukom ug may maurot tungod kay wala pa sila mahibalo sa kamatuoran. Ako nagampo sa ngalan sa Ginoo nga kamo mahimo nga mga anak sa kahayag nga makagiya sa dagan ngadto sa husto nga dalan. Sa Korean nga diksyonaryo ang erehiya gidefine igong usa ka paagi gawas sa iha o usa ka sayop nga paagi. Sa pagungang kaniadto, nagtuo sila ang ilang doktrina ingon husto nga pag-isip sa usa ka sayop nga rehusong mga sekta ug ingon nga mga reyes. Panglitan, ang usa ka tawo nagtuo nga ang Budhismo mao lamang ang hustong doktrina, naglantaw sa Confucianismo ug sa mga ubang rehiyong nga mga sekta ingon nga reyes. Tungod kay ang Dios mao lamang ang kamotoran. Ang gusto nga kahulugan sa riya kinahanglan nga makita sa Biblia. Ang pulong sa Dios sa Biblia. Ang pulong sa riya makita sa kadibukang sa makalima sa beses. Apan ang kahulugang nag-record sa usa ka lamang sa bersikulo. Ang ikaduhang Pedro kapitulo 2 bersikulo nag-ingon, ang kaniadto may mga mini nga propeta mutunga usab diha kaninyo ang mga mini nga magtutudlo. Magpahuyop sila bakak ug makadaot nga mga pagtulunan ug sa likway nila ang agalon nga nagluwas kanila. Busa mabot kanila ang kalit nga kalaglagan. Sa laing pagsulti ang erehiya nagtumong sa kadtong naglimod sa agalon nagpalit kanila ang pulong ang mga agalon nga nagpalit kanila ang nagpasabot sa Hesukristo. Sa sinugdanan ang katawan
iya sa Dios ug nakinibuhi sumala sa iyang kabubuton. Apan human sa pagdili sa manigstanon nga unang tawo si Adan, ang katawhan na nahimong makasala ubos sa mga panag-iya sa kaawan nga Yawa og Satanas. Ang Dios sa gugma naluoy kaniadto gilibutan sa kamatayon ug mihatag sa iyang bugtong anak si Hesukristo. Dito sa cross isip malaumong sakripisyo nag-abli sa dalan ngadto sa kaluwasan uban sa bili sa dugo ni Kristo. Ang mga tao nailamon sa panag-iya sa kaaway nga Yawa tungod sa sala. Sila nakadawat og kapasayloan, nag-angkon og kinabuhi. Ug nisakop sa usa ka Dios pinaagi sa pagtuo kang Hesukristo. Mao kini ang ingungdan nga kini nag-ingon nga si Hesukristo nagpalit kanato sa bili sa iyang dugo didto sa cross. Nagtumong kang Kristo Jesus ingon ang agalon nagpalit kanila. Ang pulong sa riya wala gayud gamita sa mga wala pamatapos ang bulatunon ni Jesus ingong Kristo pinaagi sa paglangsang sa krus ug sa pagabanhaw. Ang Mateo 1:21 nagsugid sa atuwa sa kahulugan nga si Jesus mao ang mangluwas sa iyang katawan gikan sa ilang mga sala. Ang Kristo nagpasabot ang dihuhagon gituman ni Jesus ang iyang mission isip Kristo mao ang manluwas. Essentially, ang agalo nagpalit kanato kay nagtuman human lamang gilangsa sa krus si Jesus ug nagbanhaw. Busa ang mga pulong heresy ug herehiya wala makita sa daan tugon ug sa ikaupat nga ebanghelyo nga nagtala sa kinabuhi ni Jesus sa Mateo, Marcos, Lucas ug Juan. Kini tungod kay ang mga terminong herehiya wala nagluntad og pagpamatud-an sa wala pa mamatay si Jesus sa krus. Bisunod ang pagabanaw sa titulo ug niingon ang agalo nagpalit kanato. Ang mga eskriba ug mga Pariseo milutos ka Jesus ug ang mga pari ug hataas nga mga pari migamit sa pulong sa heresy sa pagtumong kang Jesus. Human lamang pagabanaw ug natuman kini Jesus ingon Kristo mitungha ang mga tao milumad kang Hesukristo ingon ang agalon nga Ginoo nga nagpalit kanila. Ali usab mitumaw sa mga higayon alang sa mga tao nga mabentayo sa herehiya. Busa importante nga dili magpakabana panganlan kaniadto nagtuo kay Hesukristo ingon nga agalo nagpalit kanila. Ingon nga ang herehiyas may importante usab sa timan-an nga kadtong nalimod kang Kristo ang Ginoong nagpalit kanila kay parte sa herehiya. Minahal mga kaigsunan, unsang mathang nga mga tao giingon nga pagpaila sa herehiya. Ang pasay karon gitawag sila nga bakak nga mga propeta ug bakak na mga magtutudlo. Ang pulong nga mga bakak niini nga pasay wala magpasabot og bakak nga mga pulong ug aksyon nga sagad gigamit sa paglimbong sa uban. Nagiskot kini sa paglimot sa kabuturan mao ni Hesukristo. Ang unang Juan kapitulo 2 bersikulo 22-23 nag-ingon, karon kinsa man ang bakakon. Ang bakakon mao katong nag-ingon nga si Jesus dili mao ang Kristo. Siya ang kaaway ni Kristo kay gisalikway man niya ang amahan ug ang anak. Kay ang nagsalikway sa anak nagsalikway usab sa amahan ug midawat sa anak midawat usab sa amahan. Kini nagpasabot nga kadtong mulimod kang Jesus mao ang Kristo ug mulimod samahan ug ang anak kay ang bakakon, Antikristo ug mga erehes. Ang mga Antikristo mao ang mga tawo nga abtik magtui sa pulong sa Dios ug misupak kang Hesukristo. Naglimod sa dalan sa kaluwasan pinaaging Hesukristo. Ang dili pag-ila kang Hesukristo wala kalainan sa pagsupak sa Dios. Kinsa napadala kanila dinhi sa yuta isip atong manluluwas. Diya sa pasahi kini nagasulti kanato nga ang mga mini mga propeta o mga mini mga matutudlo sekreto nagpaila og herehiya nagdala og tulin nga kalaglagon. Kung mapadaya nga ilang tinuod nga mga pagkatao, ang mga tao mahimong dili nato madawat niini. Busa ang mga mini nga propeta o mga magtutulot sekreto misulod ug malaumon nga naglimbong sa uban. Ang among magbalantay nagtandi niini nga sitwasyon sa pagkahilo or carbon monoxide. Kung ang coal gas musulod sa usa ka tawo. Ang usa ka kwarto kung ang mga tawo magmata, mubati dahil sila sa papiligro ug milihok sumala ni ana. Kung ang cold gas mosulod kung ang mga tawo natulog, lisod nga masabtan ang imong palibot hinay-hinay nga modakaylap ang hilong hantod sa kamatayon.
Sa suma, kinahanglang nabutukaw kita kanunay sa pagampo. Importante nga makaamgo nga kung ang atong pagtuo nahi katulog. Ang mini nga mga propeta og mini mga magtutudlo makalingkawas og makalingla kanato. Ang mini nga mga propeta og ang mga magtutudlo nga mga erhes nagsipala sa dalan sa kamotoran samtang sila nagpadayon sa pagpaliwason. Gigamit nila ang pulong o gimugna tungod sa kakog aron makabenepisyo gikan sa mga nagsunod kanila. Natagamtam nila ang usa ka malayway nga kinabuhi, napatuyang sa kakob ug napahimulo sa mga tao pinaagi sa paglibong kanila pinaagi sa matamis na mga pulong. Kung ang imong mga tan-awon ang ilang kinabuhi, ang imong makita ang mga kadaghanan nag-focus sa pagpalapad sa mga bahandi o pagpalapad sa mga negosyo tungod sa kakog. Nagpakaruingnon pagani sila nga maluwas og maglingla sa uban pinaagi sa pagtudlo kanila nga ang kaluwasan makab-ot pinaagi nila kay pinaagi ni Kristo. Sa paglabay sa panahon, madayag ang ilang tinuog nga pagkatao. Sila magbutang-butang sa dalan sa kamotoran, mukuha og bahandi gikan sa mga sumusunod, ug mubuhat samtang matang illegal ang mga buhat mga supak sa pulong sa Dios. Samtang giila sa pasahay karong adlaw ang ilang paghukom gikan sa pakining panahona, wala magtinapulan. Ang ilang pagkalaglag wala matulog. Ang mini nga mga propeta og mga magtutudlo gisiguradong hukman sa Dios sa pagkakatapusan. Sila mahulog sa impierno sa walay katapusan sa kamatayon. So manma, ang Biblia naghatag og ekspektasyon, impormasyon bahin sa erehiya og katapusan nga sagputanan niini. Apan ang uban mga tao nagkondenar sa mga simbahan nga adunay aktibong paglihok sa balang espiritu isip sa mga erehiyas og antikristo. Bisan tuod sila nag-ingon nga sila ligugma sa Dios, ang ilang mga mata nabutaan sa espiritual nga pagkawalay kaalamag o pagkatinuod ni supak sa kabubuton sa Dios. Pangalitan, giisip sa pipila ka mga mapasinggit sa pagampo ingon erehiya o sa diha ang mga pulong kay wala ni api sa pagampo sa Ginoo. Unsay mga tao gimarkahan sa erehiya tungod sa mga gasa sama sa pagsulti sa mga giigdila, pananawon og panagna og makita tungod sa kaysapanan samtay mailhan sa pagkakahayo kay nitabo. Bisa ang level mo gamit kung ang ang palpak gihatag paghukmanan sa pagdayeg sa espesyal nga sayaw sa panahon sa pagsimba. Apan kini walay kalabutan sa biblikanhong erehiya. Kung imo tan-awon ang mga Biblia sa Salmo 154 nag-ingon, dahiga siya uban sa tambor ug sayaw. Ang mga bersikulo human sa 1 Korinto 12:7 nagsulti kanato kung usa ka dako ang pagtuo sa mga gasa sa balang espiritu sama sa gasa sa pagpaayo sa gahom. Propesiya nagsulti sa mga pinulungan o pagubad sa mga pinulungan. Kini klaro nga nag-ingon nga kini gihatag alang sa kayuhan sa kadaghanan. Busa dili gay kita magbutang-butang ug maghukom ug magkondenar sa ubang mga tao ug musimba nga magpakita niini. Ang mga gasa ingon mga erhes tungod lang kay kita wala makisinati niini ang atong kaugalingon. Hindudumi kung dili nato tagdon ang mga nagtuo nga si Jesucristo miani sa unod, mutuo sa Biblia ingon nga bugos nga mga pulong sa Dios og mituo sa Dios. Ang Trinidad nga ingon nga erhes sama ra kini sa pagkoordinar sa pagsupak sa balaang espiritu. Minahal mga kaigsunan, ang usa ka tawo hustong na nagpasabot sa kulugan sa Dios sa pagka-erehes. Idali nga maghukom og mokondenar sa pagka-erehes. Usa ka panglitan niining maog ki Gamaliel sa usa ka parisiyo sa mga buhat 5 sa diya nga ang mga apostoles naghimo og daghang mga ilhan ng mga katingalahan sa ngalan ni Jesucristo sa panahon sa unang simbahan. Ang mga tao mituo kang Jesucristo. Unya, nasina ang mga pangulo sa rehiyon sa mga Hudiyo o nihulga nila ang mga apostoles. Gipriso o gisulayan pagpatay sila. Unsa man ang gihimo ni Gamaliel sa kini nga sitwasyon. Mitindog siya sa konseyo, nagsugod sa mga pangulaon sa mga tao ug misultis nga may sugon. Ang buhat 5:35-39 nag-ingon, ang mga tao sa Israel pagbantay kung unsay inyo isugyot nga pagabuhaton niini mga tawhana. Pailayo niini mga tawhana o pasagdi sila kay kung kini ang mga plano buhat sa iya sa mga tao kini napukan, apan kung kini iya sa Dios dili ka mo makahimo sa pagbukang kanila o kay basin makaplagan ka nga nakig-away batok sa Dios.
sama sa iya mga pulong kung kini dili buhat sa Dios. Kini sa katapusan mahugno sa iyang kaugalingo nga walay bisan kinsa nga kinahanglon sa mosunod nga mulaglag niini. Kung imo supakon ang pagpagsipala ang buhat sa Dios uban ang abugahonon nga kasing-kasing, di lamang nimo kini mahimo nga gub-on apan mahimo ka sa usa ka pagsupak sa Dios ug nagpadala og disiplina ug paghukom sa imong kaugalingon base sa ebanghelyo ni Kristo. Kung makadawat kita sa espiritu gawa sa espiritu sa kamuturan o kung kita tinuod nga heresy sa mga mata sa Dios unya kinahanglan kita magbintayon og dili makompromiso. Busa unsay angay natong buhaton aron malikayan ang paglinglag ni adtong gilibutan sa rehiyas nga mga idea. Importante ang pag-ila sa rehiya, mini nga mga propeta, mini nga mga magtutudlo ug ang mga antikristo base sa Biblia. Kung makita nimo kini ang mga tao kinahanglan nimo nga lamdagan sila sa pulong sa Dios sama sa espada nga duha og sulab. Bisan pa wala kini napasabot nga kinahanglan ka makiglalis kanila. Ang Tito 3:10 nag-ingon, isalikway nga usa ka tawo nga dili maayo o paghukman human sa ikaduhang nga pasidad-an. Ang kinahanglanon mao ang pagpahimangno sa usa ka tawo ug makausa ug makaduha sa pulong sa kamuturan. Kung isulti nimo kini sa magkaduha ang laing tawo dili maminaw, walay kapuslanan ang papadayon sa pagpakiglalis bisan tuod kaayo kung ilang tawo maminaw. Makaamgo ang ilang mga sayop sa pagginusol o gusto nga aksyon ug mao kini pagpalayo kung dili nila buhaton. Katuhuyang na pagtuo nga dili makabarog sa ilang lig-on nga kamuturan kinghanglan mas mabintayon kini tungod kay ang kamuturan mahimaliputon og tusison aron muhaom sa kayungan sa usa ka tawo diin ang agreemento may tungod may tabo usab na dili klaro nga mga pulong. Mahimo kini nga negatibo ug makaapekto sa imong kaugalingon nga mga hunahuna ug pananaw. Say gayon nga usa ka dunay huyang nga mga mahanas nga pag-ila kay impluensyahan sa sayop nga media. Maglisod na sila pagbalik busa mas maayo likayan ang paglalis sa pagpalayo sa hinuon. Ang ikaduhang Juan kapitulo 1:10 nag-ingon kanato, kung adunay moanha kaniyo og dili magdala niini mga patulon, ayaw siya dawata sa iyong balay ug ayaw siya hatagi og katahuran. Kinahanglan wag tangon usab nato ang pagpamitason adiya sa pagguba sa tanang doktrina nga pagsigudahon sa mga rehiyas nga makausa. Kinahanglan kita mobarog sa lig-on nga kamuturan og dili magduduwa og wala tuo. Kita kinahanglan nga may sugon nga mamatuod sa pulong sa Dios ug bugos nga mosalig sa balang espiritu. Imbis mo sulay sa pagpildi sa dotan pinaagi sa pagsalig sa inyong kaugalingon. Kinahanglan nato pildihon kini pinaagi sa pagsalig sa balang espiritu. Labaw sa tanan kinahanglan natong klarohon ang mga kalambigitan sa Biblia. Si Pablo nakasugat og kusog nga hangin nga gitawag sa Ekrelo sa panahon sa iya pagdala ngadto sa Roma alang sa engsesyon. Sa diya ang tanan tao nga nasakyan nawad-an sa paglaong nga muluwas. Si Pablo misalig kanila pinaagi may sugon pagsugid sa ilang pagtuo. Ang buhat 27, 23, 25 nag-ingon, kay nining gabiyona mismo sa usa ka manulunda sa Dios nga iya ako ug ang akong gialagaran mibarog sa akong tubangan. Nga ingon, ayaw kahadlok Pablo, kinahanglan mobarog ka at tubangan ni Cesar ug tan-awa ang Dios mihatag kaninyo sa tanan ngang naglawig uban kaninyo. Busa ipadayon ang inyong kaisog mga tao kay ako mituo sa Dios nga kini may tabu gayud sama sa gisulti kanako. Ang labing ginhanglan nato karon panahona mao ang pagsugid sa pagtuo sama ni Apostol Pablo. Mga pagkumpisal sama sa ako anak sa magagahom nga Dios. Ako iya sa Dios, ako usa ka magtotoo nga nagluwas pinaagi sa pagtuo kang Hesukristo. Kung atong ipatinaw ang atong ipagsakop ang kaaway nga yawa nga miduol kanato nga nagsulob sa maskara sa inghiya. Moabot pinaagi sa usa ka paagi apan mukagiliw 7 kag-agi. Ang kaaway nga yawa sama sa usa ka leon nga nagulob ug napadayon sa papangita sa usa ka lamyon nga matintal sa mga magtotoo.
Nagpalapit kini sa tao ug may duha ka nuhuna nga dili makatindog sa balig-on nga kamotoran ug isip usa ka tawo nga nagduhaon giilad sila sa pagbiya sa Ginoo. Busa kinahanglan kita mobarog sa ligo nga diya sa kamotoran, ang pulong sa Dios ug dili magduduwa bisan unsang kahimtang. Ang laing punto kinahanglan nato hinumduman mao ang dili pagdaldali sa pagkondenar sa usa ka butang ingon sa usa ka heresy. Kung kini nga walay nagbabag sa buhat sa balang espiritu, kini mao ang pagpasipala sa balang espiritu. Nga unsa ka grabe nga dili mapasaylo sa atubangan sa Dios. Kinahanglan nato masabtan ang espiritu base sa pulong sa kamotoran. Apan ingon nga daghan ang mga wala makaila sa husong espiritu. Kanunay kita mapakita sa mga higayon diin ang mga simbahan nga miila sa Trinidad ug mapakita sa mga buhat sa balang espiritu. Gipamaraot ingon mga heriyas ug gilutos milaagi sa lalaing mga paagi. Kung kini tungod kini mga tawo naguhuna nga sila nagtuos sa Dios apan wala ni balo sa Bilbiya ug napasabot sa kaulugan nga riya. Kumusuti sa batok tungod sa pagkawalay alamag, mapasaylo kung matalikod ka ug maginusol. Kumusuti kag batok sa kasina sa dotan bisan pa naibalan nimo nga kini sayop, dili ka mapasaylo. Importante nga husto ang pag-ila sa tali sa kamotoran ug baka pinaagi sa kahayag sa pulong sa Bilbiya. Ang ipadayon ang uban sa sunod nga wali. Minahal ko mga kaigsunan, ang tinuod nga kulugan sa riya makita lamang sa Bilbiya. Ang Biblia tinaw nag-ingon, ang katong naglimod sa agalong nagpapalit kanila nga naglimuhulugan katong naglimod kang Hesukristo. Mao ang heresy. Ibis ang ibase sa ilang mga sumdanan sa Biblia, adunay daghan mga higayon sa pagbag-o sa mga panahon diin ang mga tawo nagkondenar sa usa ingon nga erhes tungod sa gagmay nga mga kalainan sa doktrina. Importante nga dili gayud muhukom ug kumukondenar sa usa ka butang ingon nga riya kun dili kini molimod kang Hesukristo. Mituo sa Trinidad ug adunay kay samtang kinauyukan sa mga doktrina sa Biblia sa pagkatao pag-usab. Pagbanhaw sa kadong pag-ani sa paghukom sa langit. Importante ang atong kinuduman ang walay pagtagad nga pagkondenar sa usa ka simbahan ug pastor sa uban mga Dios nagpasabot sa pagpasipala, pagsulti batok sa pagsupak sa balaang espiritu. Nga mosamton nga walay katapusan kamatayon. Hinudumi nga ang mga buta nagtuto sa buta parehas nga di klikayan nga mahulog sa gadtong magbantay sa dili mahulog sa tentasyon sa niini mga propeta. Hinaot nga kamong tanan makaila sa tali sa kamotoran ug baka pinaagi sa pulong sa Dios ug dili muliko sa wala ug sa tuo. Ako nagampo sa ngalan sa Ginoo nga kamo sunod ni Hesukristo kinsa mao ang dalan sa kamotoran ug kinabuhi ngadto sa bagong Jerusalem sa langit. Amen. Amen. Let me pray for the sick. 아프지 않은 분들은 마음의 소원을 가지고 가슴에 손을 얹고 기도받으시면 되겠습니다. 좋으신 아버지 하나님, 이 시간도 함께 Father God of goodness, 모든 성도님들마다 친히 please lay your hands on all believers who are receiving this prayer, 지성전 곧 각 예배 all branch churches, local sanctuaries, 모든 영혼들 and wherever they are, and GC viewers, lay your hands on them so that they can be strong both in spirit and in body and receive answers wherever they ask and pray for. We are the sons and daughters of God. We are the brides of the Lord. So please let us be strong in your protection. Please lay your hands on them and please work with the Father of the Holy Spirit and lay your hands on them. Lay your hands on them from head to toe and lay your hands on all their tissues and cells and joints and marrows. Please scourge them with the fire of the Holy Spirit. All diseases and germs and viruses, please make them perfect and whole. Heal them of incurable and terminal diseases. Let them be healed of all. Let them be strengthened with the fire of the Holy Spirit. Heal them of their weaknesses and infirmities. Let them hear better. Let them see better. Let them have no disabilities in their bones and inborn disabilities or whatever it is. Please heal them and scorch them with the fire of the Holy Spirit and work with the fire of the Holy Spirit and make them strengthened and let them protect our
elderly members to have any injuries. Please protect them with the scorch blazing with your blazing eyes. Help them stay awake in prayer. Help our students. Let them be strengthened both in spirit and in body, and let them focus on their studies well. Let them do their best in their studies. Let them shine the light in the world. Please let them protect their thoughts and minds. Let them be strengthened in spirit and body. Please give them financial blessings. Let them prevent them from having financial troubles. Let them be overflowing with blessings. Please protect them and keep them. Let them be protected in your love during the week. Please give them prosperity and security and peace. Please let them. Please help them evangelize their families. Please protect them protect their families. If they have any family members who don't are living a Christian life, please have mercy on them and protect them from big accidents or disasters. Please let them have peace and security. Please also lead them to salvation. Please let them have salvation. Thank you. I pray in the name of Jesus Christ. Amen.